karan nagkagubot man eh. Agay! Kirara! Kirara! Ali sagot! Saman na! Ngano man ni basura nagkatag-katag man eh. Kasi ka katulog ni Roma! What? Si Guapo! Katag-katag niya ang basura! Pila ni inuwa makasapot. Pagkuha dito gaspan at silit kirara. Clara! Dali! Magdulat ang kariling! Nako'y dalaligid no! Ikaw, Lucio ha? Karlingon ko ng ulo mo ron. Kabalo ka magisapot ko. Kilabot ako nang kung gisapot ka! Makitula ramang ko kang kirara! Nako dito! Ayaw pagsamok-samok ha? Basig mapuspusan ka kanya. Kahapon ni mo nangoy! Anak dyan na basta magminupos na! Hindi ko pwede ha? Dagan, Lucio! Sa momento, ulit pa ni sa first! Bantay lang kag bubalik ka din eh. Maria, asa pa dito madto? Asa pa man di ay? Ato ta sa ilahan ni Kirara kay ato siyang hagdon nga makipagdula aning karili para bibo kay tama. Sige na ipanindot ito dag. Sige tara. Maria! Uy, si Lucio Cliro padulong diri. Pabuta ko diya! Uy, napo di kay karili. Oh, alangan! Asa man mo? Watunta ko sa inyo ba? Kami mo ato milya ni Kirara kay makipagdula mi sa yahaani. Na, wato mo ilan ni Kirara. Ayaw na lang jud mo adto kay gisapot sinang purita. Gigukod manggani ko. Ano gigukod man pud ka? Ako mong gud siyang giingnan nga istrikta kaayo. Nya nagminupos na. Moto perti sa kuha niya. Galagawa pa di ay ni mo Lucio. Kabuan mo ta mo tala ni Kirara tara. Na, di ko adto dito Maria oy. Isapot lagi sinang purita kay ang ilang irog nagkalat-kalat. Hala, unsa man ni si Lucio uy. Hadlukan man hinungan karon pa nung ka mahadlok. Ayaw ka bala ka ana. Ako'y bahala na ako'y teknik ana. Gamay teknik. Una ako'y teknik. Unsa man pud na? Ay na pangutana tara. Ako na lang yung ni ma! Di ba mo lakaw ka? Dili na kumudayon og lakaw kirara. Kay hugaw kayo ang palibot. Makita, ikaw diha manilig ako dito sa unahan. Kasabot ka? O ma! O sige. Kirara. Kirara. Kinsa man ron? Uy! Maria! Claire! Lucio! Naa si mama! Unsa na kirara? Kinsa na imong kaistorya diha? Wala ba, oy! Kirara. Kita ba? Kita ba? Unsa man? Sa ako. Puro na kahiring sa nang burita. Hinayang niyo tingog pa kaya si mama o Kaya na bitaw ana. Uy, paminaw ba? Magdulat ang kariling nagdalamig ligid. Kariling! Nindot unta na, Maria! Pagdagang kami kampiyon, dili mo kay si Lucio kanina. Kasapa ni mama! Nawa Maria, giingnan maguta ka ganina nga busy kay na si Kirara kinagugahugaw to ilang iro nga si Guapo. Sa ko nang iruin ni Kirara, uy. Sayang ang pagkagwapo niya, hugawan. Ibang ka, Maria, uy! Iro ganino, panglakaw na mo! Kung saan ang lakaw? Dili mi mang lakaw kung di ka na mo madala. Asa man si kirara? Kirara! Gitawag ko ni mama ang tudyan. Sila ka ba tayo? Kirara, asa man ka gikan? Ay ma, naglabay kong basura dito ba, oh! Labay! Paspasin na diha! Maria, isapot yun din silang prita. Tingnan bitaw ta mo. Kinsa man pwede dili sa poton. Tanawag ko nilang tugkan, parting hunggawa. Kirara, iwasa sa niha kay musulod sa ako. Ako na bahala, ani! Maria, isunod silang prita. Ay, ang bitaw. Mauna niya atong pagkakataon. Atong doon na si Clara. Clara! Sana ba kayo mama ito sa sulod? Uy, kigsabot mo niya si mama, no? Sana ba? Mugawas na muna yung mama karon di anong takalab. Uy, parang kumina na yung das possibility. Ikaw gibaya ba? Kal kay ka. Na. Maria, atik-atik pa si Kirara oh. Mauganit nung. Tara na yung Kirara. Tara na ba? Pandamay yung ka, Maria, uy. Makusya na po na akong bugan, ani. Dahil saka ko siyang tanahon.